Gidagsa sa mga negosinyo ang ikaupat ka adlaw aron nga morinyo silang business permit subay sa schedule nga gipagawa sa Business Permit and Licensing Office sa siyudad sa Digos. Una na nga gianunsyo sa buhatan nga ang binyo alang sa one-stop shop renewal sa business permit ipahigayon sa Digos City Gym gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. So far murag karon pa gyud ang medyo nidaghan. So kay sukad ato nagsugod ta naga-average lang ta og mga 150 ka applications. Hopefully magdaghan pa gini siya karon kay we are targeting about 6,000 businesses nga ma-renew karong tuiga. Ako ginaahag ang mga tanan establishmento nga ayaw na paglangan kay pagkahuman sa Pizza 31, Pizza sa Pebrero 1 aduna na tay penalty nga para dili pud ta magdasok sa panahon unya nga mahapit na mahuman ang ato renewal. Magsugod na sila karon kay aduna po'y mga requisitos nga dapat nila nga dapat i-comply. Naglaom ang buhatan nga daghan ang mga negosyante nga morinyo sa ilang business permit nga mulungtad kini hangtod sa Enero 31 ning tuig nga kasamtangan. In the heart of changing lives, Joel Panilag Hirunggay sa 90.3 Brigada Digos, the Music and News Authority.